Lakbay Katoliko, mayong adlaw. Daghan kay salamat sa atong mga sponsor ning atong device nga gigamit nato aron nindot hapsay ang ato ang live. So kini atong gigamit nga mga device. Daghan kay salamat no. Na-install na nato ang kining isa sa mga sponsor gyapon ni tanan no. Salamat kay sa inyo ha. Dili pod lalim ang magkuha ani kay pretipong layo kayo. So before nato ni ipadayon ato sang tanawon ang mga pipila ka mga senaryo sa karsada nga among giagian kuyog sa kong manghod nga mo'y nagdrive sa motor. Salamat kayo sa tanan.